siyang madako o makapanimalos kita kaniya. Apan ikaw, Ginoo, dapit ka nako ug gamhanan kaayo. Mga pukan ug mga pakyas gayud sila. Nga naglutos ka nako. Dili gayud Ginoo. Maulawan sila pag-ayo kay dili man sila mulawko. Ug ang ilang kaulawan walay katapusan. Ug dili gayud ikalikan. Apan ikaw, labing gamhanan Ginoo. Matarong ang pagsulay mo sa mga tao, kay nasayod ka man sa ilang kasing-kasing panahon. Busa pakita ako sa imong pagpanimalos sa akong mga kaaway, kay gitugyan ko ang akong mga ulo sa imong mga kamot. Pag-awit ug dayga ang Ginoo. Giluwas niya ang mga dinaog-daog gikan sa mga tawong daogan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ginoo sa imong dakong gugma tubaga ako. Ginoo sa dayong dakong gugma tubaga ako. Tungod kanimo gianos ko ang insulto ug nalumos ang akong nawong sa ulaw. Nahimo akong sinanikway sa akong mga igsoon. Usa ka lang yaw alang sa mga anak sa akong inahan. Tubaga ako. Kay ang gugma ko sa imong templo nagadilaab daw kalayo. Ug ang mga insulto kanila nga nangulipas kanimo natingog diri ka. No, sa imong nagugma tubaga ako. Nangamuyo ako kanimo o Ginoo. Gaimo ako makaluy-an o Diyos. Sa imong dakong gugma tubaga ako. Uban sa imong makanunayong panama. Tubaga ako o Ginoo, kay nabuman ang imong kaayo. Diha sa imong dakong kaluoy lingi ako. Ginoo sa imong dakong gugma tubaga ako. Tanawa, kamo mga makaugsanon o pagsadya. Kamo nga nangita sa Ginoo, halipay ta ang inyong mga kasing-kasing. Kay ang Ginoo magpatalimhog sa mga kabus, ug ang mga iyaha nga gibinago, dili niya kamayon. Magdayeg unta kaniya ang mga langit ug ang yuta, ang kadagatan ug ang nagalibok diha kaniya. Ginoo sa imong dakong gugma tubaga ako. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa nakasulod sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tawo. Dinhi na sa kalibutan ang sala sa wala pa gani ihatag ang balaod. Apan sanglit wala nay balaod, wala isipa ang mga sala. Apan sukad sa panahon ni Adan, hangtod sa panahon ni Moises, ang tanang tawo gigamhan sa kamatayon. Lakip kadtong wala makasala sama sa pagpakasala ni Adan sa iyang paglapas sa sugo sa Dios. Nagulagway si Adan sa usa ka tawo umaabot. Apan dili man nagsama silang duha, kay dili sama sa sala ni Adan ang lasa sa Dios. Kay kung daghan ang nangamatay tungod sa pagkasala sa usa ka tawo, labi pang nakalito ang lasa sa Dios nga mabatunan sa daghang tawo pinaagi sa usa ka tawo nga mao kay Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, hallelujah. Iyain mo. Hallelujah, hallelujah.